Adlaw mga binati og minahal kong matalumnon. August 25, 2022. Agkaron di ay ang birthday sa ato ang bag-ong agkonsihala diri sa lungsod sa Matalom, si Konsihal Agpamela Gado. Okay? Happy birthday Sihal, og ako mang hinaot nga magmalipayon karon sa imuhang birthday o hatagan pa kag hataas nga panahon sa pagserbisyo sa lungsod sa Matalom. Okay, good luck o God bless sa among konsihal sa lungsod sa Matalom, si Konsihal Pamela Pison Gado. Happy birthday o more birthday to come o more sa pagserbisyo sa lungsod sa Matalom. Once again, daghang salamat sa imong tuan Sihal, imong hinatag na bang dapat maunig hinatag guys o burger guys na daghang sa ano man atong birthday ni Konsihal Konsihal Pamela guys na burger niya guys na okay o balikong ko, happy birthday sa among bag-ong konsihala sa lungsod sa Matalom, Pamela Pison Gado. Happy birthday Sihal og more birthday to come and more sa pagserbisyo sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you og happy birthday. Ako mang hinaot nga hatagang kag malipayong adlaw sa imong birthday karon. Iko pipi ang supporter ni mo Sihal. Okay?